Voluntaryong nitahan ang 5 kamiyembro sa Communist Terrorist Group kon CTG Domingo sa 8 Disyembre 28 ning tuiga sa Bukidnon 2nd Provincial Mobile Force Company Headquarters sa Purok Maswagon, Barangay Pinamaloy, Don Carlos, Bukidnon. Ang mga nitahan giila nga milisa ng bayan sa nabungkag nga SPP-1, PBY, Guerrilla Front 89, SRC-2, NCMRC. Kanailang sila si alias CWL, 51 anyos, Minyo alias Sensio, 22 anyos, adunay live-in partner alias Jenny, 20 anyos, adunay live-in partner alias Inga, 76 anyos, Balo, ug alias Nori, 46 anyos, nga mga pulos residente sa Barangay Indalasa, Malaybalay City, Bukidnon. Si alias CWL ni turn over sa usa ka unit sa carbine rifle, samtang si alias Sensio ni turn over og usa ka unit sa homemade shotgun nga adunay buhing bala. Ang nasangpit ng mga surrenderies ana karon sa kasudiya sa intelligence operatives sa Bukidnon 2nd PMFC alang sa debriefing o profiling. Mga katropa, ning panahon sa tag-ulan, importante nga protektado ang imong kaugalingon batok sa mga sakit, tumar og Sanson Vitamin C alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa Nilotabios, XFM News.